Bista opisyal karon sa Dakbayan sa Sugbo, subay sa 84th Charter Day celebration. Ani ang report? Yano lang ang selebrasyon sa 84th Charter Day sa siyudad sa Sugbo nga gipahaom sa bagong normal nunod sa nasinating pandemic. Gipahigayon ang hamubong programa sa atubangan sa Cebu City Hall Building nga gitambungan sa pipila lang ka mga opisyal sa Dakbayan. Nangulo, mao si Vice Mayor Michael Rama ang apo sa giilang amahan sa Cebu City Charter nga si Don Vicente Rama. Sa iyang speech, gipanghimugatan ni Rama ang pag-una sa serbisyo bisan pa man sa nisinati karon nga pandemya. For the first time of my recollection, been very well recognized as the father of Cebu City Charter. Tulo lang ka mga konsyal ang present samtang wa usab makatambong si Mayor Edgardo Labella. Apan nagpadala kini og mensahe nga gibasa sa iyang tigpamama Attorney Ray Galon. Sila Bilya kasamtangang nag-work from home subay sa tambag sa mga doktor human siya makasinati og infeksyon sa iyang dunggan. Remember those whose initiative made it all happen. That of Don Vicente Rama. Gipahigayon ang paghalad og buwak sa monumento samahan sa Charter Day Don Vicente Rama. Samtang aduna usay mga kalihukan apan ipaagi na sa online platform. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.